Landing sa balay Tambalanan ang usa ka police personnel human kini nabanggaan samtang gamaneho sa iyang motorsiklo alas 11:46 sa Udto Enero 19, 2026 sa may Sayre Highway Purok 2, Barangay Bangkod, Malaybalay City, Bukidnon. Ang maong pulis nakadestino sa First Mobile Force Company sa Barangay Canayan, Malaybalay City, Bukidnon. Sa report sa kapulisan nga samtang gapadagan sa iyang motorsiklo ang maong pulis sa may inner lane sa Sayre Highway padulong sa norte nga direksyon, kalit matod pa nga ni overtake sa outer lane sa susamang direksyon ang usa ka bunggo truck og nasagi niini ang tuong manobela sa motorsiklo. Hinungdan niya naligid kini og nakahiagom og injury sa kalawasan. Human sa panghitabo, may diretso og padagan ang maong bunggo sa norte nga direksyon og dito na nakita sa mga kapulisan sa Malaybalay City Public Market. Dali usab nga niabot ang rescue team sa lugar na disgrasyahan og gidala sa Malaybalay Polymedic General Hospital ang maong pulis aron matambalan. Sa pagkaron anaa na sa Malaybalay City Police Station ang mga nalambigit nga sakyanan. Mga katropa, kape ba nga healthy imong gipangita? Mag Santon Plus Coffee Mix ka na. Alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Rostong Villafranca, XFM News.